Sa usa ka awit. Ano bala siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Negros Occidental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Pearl. Salamat! Salamat kayo ninyo! Thank you! Thank you! Thank you! Salamat! Ako ka na gyud. Og ako na sad kahan. River. Kumusta ang married life? Going strong. Wow! Sana all. Happy kay ko para nimo, best. Kay imagine, long time boyfriend nimo si Raver. Unya karon imo na gyud siyang bana. Swerte gyud kaayo ko ni Raver, best. Kay responsable siya. And nahibaw kong he will certainly do everything for me. Yeah. How I wish makakita na sa kog akong pamanhunon, no? Pero da, murag dugay pa na mahitabo. Ay, ang na magdili madugay nga grabe man sa kaka-choosy good. Labi tayo makagusto nimo. Pangitaan sa nimog apan. Mao na lang hinuon na nga ma-discourage ka. Dali kay ka ma-discourage. Ay, ambot sa bitaw na ko, best, uy. Pero don't worry, best. Moabot ra na. Moabot ra na ang lalaki nga sakto sa imong panimpla. Han, gusto ko mo trabaho. Di lagi, Han. Ano lang ko ka sa ato, gud? Ako ray manrabaho, ha? Ya, magatagan bitaw ko nimo kwarta bitaw, inig sweldo. Lahi ang konsumo. Ya, lahi sad ang para palit nimo sa imong panginahanglan. Para sa imong kaugalingon. Han, sukatan na minyo, no? Grabe naman kaayo ka ka-workaholic. Unya hangtod ron, wa pa kita makapurma og baby. Kay, lisod na ba kuno kung mumabdos matud pas doktor. Han, unsa ka kung mo-leave ka bisag one week lang? Aron makahimo kitag baby ba? Han, di lagi pwede. Sayang kay ang pay ba? Kung ako nang absinan. Han, Sige na, katuog na diya. Aron kuyog lang ta inig padung na akong trabaho para madrap ti ka sa groceryhan, okay? O ay kalimot og palit sa akong broccoli, ha? Sige, Han. Duha na katuig nga nagpuyo mi Raver. Isip ba ng asawa? Pero ambot pa. Ambot nga nung nagkadugay murag na-feel naman ako nga dili na ko ingon ana ka-happy uban niya. Wa man lang gani siya maningkamot nga magkaanak nami. Mura kong mabuang dinis bay. Nga magsigig agad permis gusto niyang ipabuhat nako. Pero bisag kausa, wa gyud ko mahinumdum nga duna siya gibuhat sa akong mga suggestions niya. Love na ko siya, pero murag asawa lang gyud ko para niya. Og dili ko partner sa iyang kinabuhi. Han, mulakaw na ko ha. Amping dini. Ah, kadiyot. Oh, ngano? Honey? Ngano ka? Wa na ko kasabot. Han? Dili na ko happy. Lahi ra kaayo karon. Dili na nako ma-feel nga ingon ana ko ka-importante nimo. Feeling lang nako no nagkinahanglan lang kag ikakuyog. Asawa. Pero dili partner sa imong kinabuhi. Honey? River, dili ingon ani ang kaminyoon nga akong gusto. Nga magagad lang ko sa tanan nimo gusto para nako. Minyo ta, pero ikaw na lang perming nagbuot ng atong pagpuyo. Maong dili na ko. Mupauli ko sa amo. Magbuwag ta, River. Usa? Magsugod kog bag-ong kinabuhi nga wa ka. Bisag minyo na ta, pero naa gyapoy mga butang nga akong gustong buhaton para sa kong kaugalingon. Og isip unta nga ikaw ang akong bana, nagkinahanglan ko sa imong suporta pero wa. Wa nimo mahatag nako, River. Honey. Okay, ako man yung desisyon nga magbuwag ta. Pohon kung makakwarta nako. Mag-file ko annulment. Unsa? Ay, kapait bayaan ang nahitabo sa inyong kaminyoon ni River. Oy, Pearl. Mao bitaw ni uli ko dinhis Negros, ma. Kay dili ko gusto nga naa pay chance nga magkita ming River. Wa lang gyud swerte ang among kaminyoon, ma. Unya, wa na kay planong mobalik dito sa Cebu? Wa pa, ma. Ambot kaha kon kanus ako mobalik dito pero makaminyo sad baya akong kinabuhi dito, ma. Naa man gud dito ang akong mga amika. Gimingaw ko sa among mga laag katong wa pa ko maminyo. Oh, unya. Unsa may plano nimo dinhi sa ato? Mangita kog trabaho dinhi pa. Og kon makatigom-tigom na kog dako, ako na ipadayon ang pag-file og annulment. Oh, si Akiko nanawag. Hello? Bes, I miss you. Kumusta naman ka? Okay ra ko. Ikaw? Hoy, kinahanglan mo anhi gyud ka next month sa Cebu ha. Kay kasluron ako. Kinahanglan naa ka. Uy, mao ba? Uy, congrats, best! Pero, best. Ops. Dili ko mo dawat og bisan unsang rason aron dili ka mo anhi. Ayaw ana, best oy. Kung mahitungod gihapon ning ninyo ni Raver, dugay naman to, di ba? Pila na katuig ang nakalabay. Wa na mo. Usa pa, ano na ang inyong kasal? Usa pa may imong gikabalakan? Dili man gud. Tingali na balaka ka nga basin magkakita mong balik. Unya, ma-realize nimo nga love pa di ay nimo siya. Best, pataka man ang taon ka, uy. Dili man gud. O, naa raman diay na. So, see you. Please be there pa gyud ha. Gusto na ko ma-witness imong akong kagwapa ng adlaw. Husto si Akiko. Dugay na to hitabua. Mag-unom na katuig nga wa na gyud ko makatungtong sa Cebu. Ug naa ra gyud ko diri sa amo sa Negros. Usa pa, naka-move on ako. Dugay ra. Time na siguro nga mobalik ko sa Cebu. Ah, husto. Mananghid kong mama o papa nga karong Sabado, mobiyahe ko pa sa Cebu. Sure na gyud ka na? Eh, sure na pa. Kinahanglan ako ning buhaton sa akong kaugalingon. Og ready na sad ko. Gimingaw na ko dito sa Cebu pa, uy. Og mangita sad ko og ka-applyan nga trabaho dito. Pag-amping mo dinhi ni mama pa, ha. Magtawganay lang unya ko ninyo sa Messenger pa, ma. Nahala, sige. Ikaw pod na pag-amping didto. Panawag yun ha? Kung naa na ka dito. Opa. Makamingaw gyud ang life dinhi sa Cebu. Karon pa gyud intawon ko nabalik dinhi sa paborito na kong coffee shop sa college pa ko. Tukaya sa ni Akiko, uy. Kanina ra man ko nagpaabot niya dinhi. Latte macchiato. Pearl. Latte macchiato. Ah, naa na ang akong order. Atoon ako. I received 500, ma'am. Wait lang ka dito sa change. Ah, sure. Cafe Americano for Raver. Here! Miss? Oh, I received 500, sir. Oh. Oh, Pearl? Raver? Hoy, kumusta? Okay ra. Ikaw? Okay ra sad. It's been a long time. Oh, gyud. Kining pwede ko mangayo sa imong number? Ha? Oh my God! Imong gitagaan sa imong number? Oh, best. Total, okay naman sad ko. Parehas maming duha nga naka-move on na. Yes, okay for now. Pero kana kay nihatag ka sa imong number. Imo lang gihatagan og chance imong kaugalingon nga masamok na sad ang imong life. Ni desisyon na baya ka, ha? Imong giana lang inyong kasal tungod kay wa na ka makasabot sa inyong kaminyoon. Unya karon nihatag ka sa imong number. Best, it's just a number. Ay, ambot lang nimo, Pearl. Makalibog man ka oy. Dili na ko ikalimot nga naa pa gyud ay ko'y pagpati para kang Raver. Mahal gyapon ako siya. Oh. Si Raver, nanawag. Ah, Dili ko magpahalata nga nalipay kong nanawag siya. Hello? Per, di ka busy? Pwede ta makita. Ha? Asa man? Pasensya na nga diniti ka gida, ha. Gusto lang ko mopagawas sa akong gibati nimo sa pila ka tuig nga wa na gyud ta magkita pa. Abi nimo, gimingaw na kay ko nimo. Pila na tuod ka tuig ang nakalabay, pero hangtod karon wa gyud ka mawa sa akong nahuna ug dinhi sa akong kasing-kasing, Per. Raver, Ano gud kay nahitabo sa atong kaminyoon? Kung wa pa ta nagbuwag, siguro malipayon kay ko ron uban nimo. Raver. Sakit kay, Per. Atong mga unang adlaw, gatuo ko, okay ra nako nga wa ka na nako, nga madara nako ang akong bation. Pero pag abot sa pila ka buwan, mura kog mabuang, ginilak. Kay di ko gusto nga mawa ka nako sa hingpit. Pero wa na gyud. Lipalayo ka na nako. Unya, ugot na gyud ang imong desisyon sa pag-file og annulment. Mahal ko nimo, di ba? Raver. Per, mahal sa kay ka. Raver. Honey. Oh my God! Nay, nahitabo ninyo? Wa gyud na mo kapugni ang among gibati, Best. Best, ngano man uy? Best. Nga naman di ay ba? Single ko. Unya, single pa sad siya. Mauna na. Mudiretso lang kag assume nga dili mangutana. Ikaw, single, pero siya, dili na uy. Ay, mauna lagi ni. Daan pa ko. Hagbay ra gyud unta kay kung kasultihon nimo ani, katong didto pa kas Negros. Pero kay di man ka mamina og bisag unsa nga balita bahin niya, maong wa na lang ko misulti nimo. Best, minyo na intaw nimong ex-husband, uy. Unsa? Naminyo siya og balik. Unsa may pagtuon nimo? After how many years sa imong pagbiya niya, do you think nga magpabilin siyang single hangtod kanus-a ka mobalik niya? O magani kay paramdam? Best. Maayo kay natutulan tayo ka din sa inyo. Palaing akong bana, ha? Ikaw ba ang? Oo! Ako ang asawa ni River. Imo na siyang kibiyaan, di ba? Ako na ang naapirmi sa iyang kiliran sa diyang mura siyang mabuang sa mga pagbiya niya. Ako may hinungdan nga nibarog siyang balik sa iyang pagkahugno diyang imong gipaanol ang inyong kasal. Ayun ang pabagag balik sa imong naong, uy. Ako na may asawa karon. Busa palay iyang akong bana kung dili ka gustong ikihati ka. Ginoo. Ay, kung biyayog balik, Per. Maluoy ka. River, dili na pwede. Oh, sorry kung nasamok ti kag balik. O ako mahibaw nga duna ka na di ay asawa. Pero, Per, mahal ka iti ka. Mahal sa ti ka, River. Pero dili ni husto. Mao nga angay na ni natong putlon. Dili na ta pwede tungod kay minyo ka na. Pasaylo ako sa pagsamok sa imong kinabuhi. Pasaylo ako, Raver. Kahit di sigurado, tinuloy na. Na-realize na ko nga wa gyud ay mawa ang akong love para ni Raver nga akong ex-husband. Sakit man dawaton nga naminyo na day siya balik. Pero wa na ko'y mahimo. Kay sa man sad nako ang tanan. Ako maoy unang ni give up sa among kaminyoon. Maong karon, I'm still learning to accept the truth. And I'm still in the process of healing. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN.